Hello mga igsoon, maayong adlaw atong tanan. Niya napunta sa pag-isgot ato ang pagtuo karong adlaw isip pagpalalom sa ato ang tuong Katoliko. Hinaut unta nga kini makahatag og giya nato sa ato ang mga diskurso karong adlaw o kani may kalabutan gihapon ni napod diha sa pagtulon-an sa ato ang Ginoong Kristo bahin sa iyahang pagduaw ngadto sa ah, impierno o sa kanang kuan daw 'no kaning kung bibisita ang Ginoong Kristo bahuman sa iyang kamatayon niadto siya sa mga patay. Ito ning palawman kung unsay nahitabo ani ug unsay gilagda sa atong pagtuo bahin ni aning mga pagtulon-an sa simbahan. Aron pod nga magiyahan ta o masabtan nato isip mga Katoliko kay usahay kadaghanan ra ba sa atoa wala kayo masayod gayud og unsa ang mga pagsabot sa simbahan ug unsay gisugyot nga pagatuohan gayud sa simbahan. Kay mao man gyud kini ang simbahan giniyahan man sa Espiritu Santo nga mao'y nagtultol nato sa ato ang pagsabot sa kaluwasan nga gitagana sa Dios alang nato. Kini mao ni ang atoang pagahisgutan karong adlaw. Nga igsoon, kini base ni siya sa Catechism of the Catholic Church og gikuha nako ni dito sa ah, Part 1, The Profession of Faith, unya Section 2, The Profession of the Christian Faith, Chapter 2, sa Chapter 2 ni ana title og I Believe in Jesus Christ, the only Son of God. Katong dito dapita sa katong nagatuo ako gibahin ginahinay 'no, giusa-usa ang pagsabot sa simbahan bahin sa iyang gituohan. Dinhi dapita nga linya sa tong I believe in Jesus Christ, the only Son of God. Nagatuo kang Kristo ang bugtong anak sa Dios. Okay. Unsa may atong pagtulon-an sa simbahan bahin niini ah, kining kang Kristo o specifically moadto pa dito sa katong He descended to the dead on the third day he rose again. Ang Article 5, no? Miadto si Kristo sa mga patay ug sa tulo ka adlaw nabanhaw siya. Ano, nindot kay ni mga igsoon. Nya atoan ning sabton, himay-himayon unsa ang pagtuo sa Katolikong simbahan bahin niini, unsa iyang tinudloan bahin niini. May bisita si Kristo ngadto sa mga patay. Kay bag-o lang ta nag-celebrate og ano, November 2 nga All Souls Day. Okay? Kunya ato pundot pud ni nga ato ang sabton bisitahon ang mga pagtulon-an sa simbahan aron nga giyahan gayud kita diha sa grasya sa balaang espiritu aron makasabot kita sa atong gituohan nga pinasigo gyud sa mga inspirasyon sa balaang espiritu alang nato. Kay ang simbahan lagi puno man sa balaang espiritu ug naa ang balaang espiritu sa simbahan. Sa itong sugdan, the paragraph 1, Christ descended to the dead. Si Kristo ming adto, ming lugsong, descend, ming duaw, ming kanaog ngadto sa mga patay. Okay. Unsa may mga implications ani? Unsa may pasabot ani? Mga igsoon alang nato. Jesus was raised from the dead. Okay? The crucified one sojourned in the realm of the dead prior to his resurrection. Okay. Di ba naturuhan nato nga si Kristo ming bangon no gikan sa mga patay. Oh, raised from the dead. Mibangon gikan sa mga patay. Okay? O pasabot nga mibangon siya gikan sa mga patay katong niagi man gud siya sa pag paglansang. Human sa iyang paglansang namatay siya, ming-adto siya sa kalibutan sa mga patay before ang iyang resurrection. Basta ito na makita sa Buhat sa mga Apostoles, Kapitulo 3, versikulo 15.
Ang una nga meaning gid ana mga igsoon, pagsabot sa simbahan bahin niining gi gisulat diha sa buhat sa mga apostoles nga si Kristo ming mingduaw sa mga patay o sabot ang unang pagsabot sa mga apostoles niini, first apostolic preaching niini is that Jesus, like all men, experienced death and his soul joined the others in the realm of the dead. Oh, gikuhan o giklaro gid ni, no, nga mao medyo mo kalibog nini mga igsoon, mingduaw gyud sa tinuod si Kristo ngadto sa mga patay. Okay, miadto siya sa mga patay. Iyahang giduaw ang mga patay. Okay? His soul joined the others. Ning uban ang iyahang kalag ngadto sa uban nga ngadto sa kalibutan sa mga patay. Nya, usa man iyang gibuhat dito mga igsoon. Jesus descended there as a savior. Ming-adto si Kristo, kanaog siya didto isip sa ka maluluwas. Mao ni mga igsoon na dili ni sabton sa lain nga to nga mga kaigsuonan ha. Sa laing sekta kay usahay mayon na ta wa din ay kuan na si Kristo di ay. O sa lain nga mga tinuohan si Kristo di ay kay parehas ra din na gihapon sa normal nga mga tao. Adto man day gihapon sa mga patay nga Ginoo man na siya. Uy, dili. Iniadto si Kristo sa mga patay kay aron luwason ang mga nangamatay. So, mao na nga mga igsoon, continuous ni siya sa ato ang pagpasabot sa niagi nato nga pagpasabot bahin sa Katolikong pagtuo sa mga nangamatay nga mag-ampo gyud ta alang sa mga minatay. Pero nini ang continuation na kanindot ani mga igsoon kay giklaro nato nga si Kristo miadto sa mga nangamatay dili tungod kay parehas siya sa mga tawo nga moadto gid sa mga nangamatay, dili. Siya isip Dios ming-adto didto isip Dios luwason ang mga nangamatay. Okay? Kay ang iyahang ang pulong niya, ang iyahang pulong sa kaluwasan dili lang man alang diri sa mga buhi, kundi alang pod sa mga nangamatay. Jesus descended there as a savior, proclaiming the good news to the spirits imprisoned there. Oh, take note mga igsoon ha. Naduna di ay before niya, wa pa siya nagbanhaw, siya ang gipaabot sa mga kalag nga nangapriso. Anang kalag wa gyud pakasud sa gingharian sa langit samtang si Kristo wa pa nabanhaw. No? Si Kristo maoy una, si Kristo maoy hinungdan nga mo'y mutulay sa tao balik ngadto sa Dios, no? Nindot kay mga igsoon atong samton nga gitagaan gyud tag paglaom sa Ginoo ba nga klaro jud kaayo nga si Kristo maoy ato ang kaluwasan ug ang atong gipaabot nga maghatod nato ngadto sa Ginoo. Mao na ang gituohan diri nato mga Katoliko. Ah, Jesus proclaimed the good news to the spirits imprisoned there. The dead Christ went down to hell or the Sheol sa Hebreo pa na or Hades sa Griego. Mo ilang gigamit nga pulong. Proclaiming the good news to the spirits imprisoned there. Oh, isangyaw ni Kristo ang maayong balita ngadto sa mga nabilanggo nga mga espiritu, mga igsoon. Okay? Because those who are there are deprived of the vision of God. Katong mga naa dito sa mga napriso nga mga kalag mga igsoon, ang gituon sa simbahan, no, dunay mga kalag nga nangapriso, no. Kay ngano man, nganong giduaw sila ni Kristo? Kay na-deprive, wa sila makakita, dili sila makakita diha sa pagtan-aw sa Ginoo. They are deprived the vision of God. Dili sila makakita sa dagway sa Dios. Napriso sila. Mao ni nana sa
Philippians chapter 2 verse 10 na naigingon dito, "At the name of Jesus, every knee should bow in heaven and on earth and under the earth." Oh, hmm. Ana nga si Kristo gyud ang kuano, ang, magbuot sa langit, sa ginharian sa langit, sa kalibutan, ug sa ubos sa kalibutan, 'no? Ana, ngano man ni kadili sila makakita sa bisyon sa Ginoo. Atong balikon, katong mga tawo nga gibisita ni Kristo, mga patay na, wala sila makakita sa dagway sa Ginoo. Okay. So, kana lagi ngano man kay gipaabot lagi si Kristo, kasi Kristo mo'y mopahig-uli, 'no? Gitagna si Kristo sa daang tugon nga siya'y mouli sa nato ngadto sa relasyon ngadto sa mahagahom nga Dios, Amahan. Okay. Such is the case for all the dead, whether evil or righteous, while they await the Redeemer. Okay? Does that mean that their lot is identical? Dili pasabot nga parehas sila ni Kristo, 'no? Nga ang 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 lot ni Kristo kay Christ the Lord deliver them. Okay? Kani mga igsoon ato ning palawman dinhi dapita mga igsoon. Okay? Kining naa dinhi. Ah, Dili pasabot na such is the case for all the dead, whether evil or righteous, while they await the Redeemer. Okay, does it mean that their lot is identical? Jesus shows through the parable of the poor man Lazarus received into Abraham's bosom. It is precisely these holy souls who awaited their Savior in Abraham's bosom, Christ the Lord delivered them. Okay, pasabot ani mga igsoon, ang nagpaabot ni Kristo di ay didto ah, sa kalibutan sa mga patay, realm of the dead, ay kay kadtong mga balaang kalag nga nagpaabot sa ilang manluluwas dinha sa lugar ni Abraham, kung asa si Abraham, receive into Abraham's bosom. No, nindot kay mga igsoon, no? Atong masabtan nga, before di ay si Kristo nga ming kuan, no, before di ay si Kristo, wala gid sila makaadto ngadto sa gingharian sa Dios. Isa man sila katong mga nauna nga manangamatay, naara sila sa lugar kung asa si Abraham, no? Abraham's bosom. Sabot ana naa sa kiliran ni Abraham, naa sa kabantay mo ng bosom, ano kanang kuan ba, dili dapita sa tiyan o kanang kana bang naa sa panalipod ni Abraham. Naa sila sa kiliran ni Abraham katong mga balaang kalag nga nag-una kang Kristo. Ya mao na mga igsoon, nga ato ang sabton nga si Kristo gisiguro gayud ang mga balaan nga kalag. So mao na mga igsoon nga ni Kristo, ah, naningkamot gyud ta nga mahimo atong kalag mahimong balaan nga angayan ini ka magkamatay, angayan gayud nga mga kalag, balaan gayud nga mga kalag wa nato gipanamastasan ang ato ang kalag, ang ato ang pagkinabuhi kay mao nay makapanamastamas gyud na pod sa atong kalag. Kung giunsa to pag-atiman natong lawas, makapanamastamas gayud ka na sa atong kalag. Kay mao na sila tanan atong panahona, atong nga moment niluwas ni Kristo, giduaw ni Kristo ang mga balaang kalag nga nagpaabot kaniya nganha sa lugar ni Abraham. Okay? Jesus did not descend into hell to deliver the dumb. No, sus, klaro gid kay ni dinhi ang mga igsoon. Sa line 483 sa CCC. Niingon dito, wala mianhi, wala mikanaog si Kristo sa mga patay aron ah i-deliver, luwason ang mga ah, damned or katong gihusgahan na sa dautan, nor to destroy the hell of damnation.
wala mingani si Kristo didto aron, gub-on ang dungaw bungaw 'no, nga katugong lugar kung asa ang impyerno. Wa miani si Kristo aron gub-on ang impyerno. Sus, naa gyud ang impyerno mga igsoon wala ni Kristo. But to free the just who had gone before him, mo no? Niani si Kristo sa adto sa mga nangamatay aron buy-an ang mga balaang mga kalag nga mihiuna na kaniya, no? Who had gone before him, nawala na ning uba nagpuyo na didto, nag-una kaniya, no? Sus, kanindot mga igsoon wala ni Kristo, no? Nindot kaayo ang kuan ba pagsabot nato sa misyon gayud ni Kristo. Si Kristo gayud nagdili lang kay nagluwas kanato, pero giluwas gyud niya ang buhi ug ang mga patay. Muna kung mag-ampo ta didto sa sementeryo o kanang mag-ampo ta sa atoang mga hinatay o kanang diya sa mga kuano sa mga nangamatay, ato gyud nga i i i isalig nganha sa gahom ni Kristo. Kay ngano siya ang nag-abli alang sa kaluwasan ngadto sa Dios. Dili gyud ang bisan kinsa mga igsoon, wa gyud direct 'no, direct to God 'no. Dili kinahanglan nato si Kristo, kay si Kristo Ginoo man pod 'no. Kana ba akong pasabot nga, ah, isalig gayud nato kang Kristo 'no, kay siya ang nag-abri nganha sa Dios, siya ang nahimo agianan. Mabuta na karon sa gistoryahan ingon ni Pope Leo nga the ah, Redemptor 'no, Redeemer, si Kristo ang nagtubos nato, i-redeem ang atong pangalan mga tawo, gi-redeem sa Dios. O gibalik ang pangalan natong mga tawo nga kaluy-an ta sa Dios. Kita karon mangutana ta sa itong kaugalingon, nagbaton ba ta niining, sa Dios nga nagbaton ba ta sa kaluoy sa Dios, 'no, nangaliw po ba ta aron kaluy-an ta sa Ginoo? Base pod og atong mga igsoon ni Kristo wala na ta magtagad nga kaluy-an ta sa Ginoo. Na muna klaro kay mga igsoon ha, naay lugar sa impyerno, descend into hell to deliver, dili siya ning adto sa hell to deliver the damned, aron buy-an ang mga naimpyerno, wala. Naa gyud impyerno og dili aron to destroy the hell of damnation, wala. Naa gyud impyerno mga igsoon. Wala nga duna gyud di ay last judgment alang natong tanan ug manghinaot ta nga dawaton ta ni Kristo ngadto balik sa amahan, balik sa Dios nga magagahom sa tanan, 'no? Kay mao nay purpose ni Kristo nganong nagpakatawo siya isip tao, 'no, isip Dios nga nagpakatawo aron tubson ta, luwason ta, i-perfect ang iyahang kaluwasan kanatong tanan. The gospel was preached even to the dead. Nindot kay no? Ang ebanghelyo ni Kristo wa lang nabilin diri sa kalibutan pagkamatay niya gidala niya ngadto ah, sa mga nangamatay ug katong mga balaan nga nangamatay nga naa sa giliran ni Abraham nakaadto sa langit. Sa ato pa kung atong himaymay ni mga igsoon ni Kristo posible nga usa ni nga kuan, pero naa mo gud ni sa basahon 'di ba? Katong hinumdum mo atong giingon ni Kristo nga parable of the poor man tong, pobre nga si Lazaro ug ang dato, 'di ba dito na-mention nga si Kristo, na-mention niya dito sa iyang parable, iyahang sumbingay nga ang acting ni Lazaro ug ni katong dato nga tawo, si Lazaro nag-antos sa kalibutan, gidala ngadto sa langit, ang katong dato nga wa gyud kahatag sa kuan, wa gyud nagpalami sa kalibutan, wa gyud kahatag kang Lazaro, wa kaatiman, natuwa sa impyerno, nag-antos og kana gipasabot ito, nagistorya 'to sila kang Abraham nga, "Lazaro, amahan Abraham, patuslo ang kamot ni Lazaro diri kay init na kaayo." Pero ang siya giingon
ni Abraham, dili ako buot maka makatugot ni ana kay dunay bung-aw nga nagbulag nato danha ug dinhi sa ibabaw. So, klaro kay mga igsoon nga niadto si Kristo dili aron didto sa nabung-aw kung ano, aron i-deliver, luwason sila didto. Wa na natin mabuhat basta moadto na kag impyerno. Mao na nga unsay buhaton, magpaginud-an kay aron makaadto ta diri, sa lugar ni Abraham kay aron si Kristo mao'y moadto, mao'y modala nato nga makaadto ta ngadto sa gingharian sa Dios, uban sa Dios nga Amahan, okay, sa Dios nga makagahom sa tanan. It is precisely these holy souls who awaited the Savior in Abraham's bosom, Christ the Lord delivered them. Klaro kaayo 'no, mao na ni mga igsoon nga the gospel was preached even to the dead. This is the last phase of Jesus' messianic mission, a phase which is condensed in time, but vast in its real significance. Klaro kaayo mga igsoon, mao ni ang kanalasan nga nga punto sa pagpangluwas ni Kristo nga adto hangtod sa mga nangamatay. The spread of Christ's redemptive work to all men of all times and all places who are saved have been made sharers in the redemption. Ang pagkalat no sa pagpangluwas, trabahong pagpangluwas ni Kristo ngadto sa tanang tao, sa tanang panahon ug sa tanang lugar hangtod karon no nagpangluwas si Kristo. Ana katong naluwas, nakaambit sa kaluwasan no. So nindot kayo nga iampo nato mga igsuon nga mangluwas unta ta no, kay aron makaambit ta dinhaa sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo alang nato. Jesus, the author of life, ang tag-iya na. Mao na karon ato ang ning i ato aning i-declare no nga Jesus is the author of life and now he is the owner of death and Hades. Okay? Dili na ang daotan. Atong mahimayon ha. Jesus, the author of life, by dying, destroyed him who has the power of death. Gipildi ni Kristo ang tag-iya, kanhing tag-iya sa gahom sa kamatayon. Gipildi ni Kristo ang kanhing tag-iya sa gahom sa kamatayon. Kinsa man ang tag-iya sa gahom sa kamatayon kaniagi ang daotan. Okay, ang daotan gitagaan din sa Dios og gahom sa kamatayon ang daotan. So unsa man ang iyahang pagpildi pinaagi sa iyahang pagpalansang sa krus, dito gituman niya ang iyahang pagluwas no nga namatay gud siya nga inosente, namatay gud siya nga angay nga ihalad ngadto sa Ginoo. Way tansa, way mansa, way sala. Una nga siya gyud ang labing dako nga halad ngadto sa Ginoo. Mao na moampo gyud ta. Madlaban gyud ta sa kang Hesus kay ihalad gyud nato kang Hesus. Kay siya maoy ato ang mag mag magprotektar labing dako nga halad. Gani kanang exorcism no, ang mga yawa manghawa gayud mga igsoon. Kay ngano man di sila makaakog tan-aw sa gahom ni Kristo, sa gahom ni sa Dios nga maunay na nag-iya no sa tanan, gitubos ang tanan. Okay, mao ning giingon dinhi atong padayonon atong subayon ang mga pagpasabot. Gipildi ni Kristo ang gahom sa kamatayon. Ug karon kisay tag-iya ana kanang gahom sa kamatayon si Kristo na, dili na ang demonyo, dili na ang daotan. Si Kristo na mao'y dunay gahom sa kamatayon. Dili mo nang gitudlo sa tua, di na ta mahadlok sa kamatayon. Ngano man kay duna tay gitan-aw nga kaluwasan, no? Ayaw gyud mog tuo ana mga igsoon nga wa na gyud katapusan na gyud sa tanan ug mamatay ta, wa. Duna gayoy nagpaabot nga Diyos kanato kay siya'y
siya na adunay gahom sa kamatayon, 'no? Nagpaabot ang iyang kaluwasan. So, nindot kay mo igsuon mo na nga uban kabantay ko sa mga ubang mga madrid bitaw kana sa among monasteryo ug naay mamatay nila, palakpakan nila ba. Ngano man, kay ni-transfer na sila, ming-ambak na sila, 'no? Ming ming minghot kuan na, ah, mao nay agianan, ning-ambak na sila sa lahi nga kinabuhi ngadto sa tag-iya sa kamatayon. Nanganto sa tag-iya noon kung asa ang Dios ang gingharian sa Dios, dili na ang daotan. So, wala na ta mamatay nga walay walay kung ano, walay, hope, way paglaom, dunay paglaom mga igsoon. Muna magpaningkamot nga mahimong balaan sa imong kalag. Nganuman, kay base unyag dili ka makit-an nga balaan nga kalag kay di wala nimo gibalaan ang imong kaugalingon karon sa buhi pa ka. Didto ra ka sige maningkamot sa, kuan sa kalibutan pero sa imong kalag wa ka maglimpyo, wa ka maningkamot na di ka matay didto ka diretso sa Hades, didto ka diretso sa impyerno, mo na lisod. Lisod kay na mga igsoon. Mo nindot jud kaayo nga maningkamot nga imong balaan nga kalag, tanan nga balaan kalag posible pa nga didto ta makahapit kung asa si Abraham. Mo na itong gituon karon nga church kay last time atong gi-discuss, the purgatory, limpyuhan pa ta sa purgatoryo o kanang lugar nga limpyuhan ta, duawon ta ni Kristo. Luwason kita niya kay siya may mutultol nato paingon sa kingharian sa langit. Ana, naigsuon nga, ah, all those through the fear of death were subject to lifelong bondage. Gipildi na ni Kristo ang gahom sa daotan ug ang tag-iya sa kanhing tag-iya sa gahom sa daotan nga mao ang demonyo, ang devil gipildi na niya og he delivered all those through fear of death were subject to lifelong bondage. Og katong, ah, iyahan nang kuano, iyahang giluwas ang kadtong mga tawo nga ini mga igsoon, nindot kaini nga palawman kining gitawag ni Kristo nga, daw gipildi na ni sa Ginoong Hesukristo ang gahom sa kamatayon ug ang tag-iya nga mao ang daotan. Iyang gipasabot dinhi nga kining mga tawo nga naabtan niya didtong mga balaan nga mga kalag o usab katong mga kalag, 'no? Kay kasagaran mabalaang kalag although balaan sila, naningkamot sila, pero anaa nahiagom sa gahom sa daotan nga epekto unsay epekto sa gahom sa daotan katubang, gitudloan ta sa daotan nga mahadlok sa kamatayon. Siya may tag-iya sa kamatayon, mahadlok sa kamatayon nga mo'y hinungdan sa atoang, way katapusan nga nga bondage 'no, lifelong bondage, walay katapusan nga pag-antos. Ato ang bisitahon dinhi mga igsoon sa Hebreo Kapitulo 2, bersikulo 14 ngadto sa 15. Sa gingon dinhi, "Since the children have flesh and blood, he too shared in their humanity." Sa gingon diri, ang mga tawo doon na may lawas ug dugo, si Kristo usab ming-ambit sa ilahang pagkatawo adunay lawas ug dugo so that sa iyahang kamatayon, sa kamatayon ni Kristo, he might break the power of him. Iyahang mapildi ang gahom, the power of him holds the power of death. Mapildi niya ang gahom sa daotan nga anaa, 'no, anaa sa nature sa tao. Okay? Again akong balikon ha. Ah, ning-ambit usab si Kristo sa atong pagkatawo. Ambit nga duna say lawas lawas o dugo
para pod sa iyahang pagpangluwas. He might break, iyahang mapildi ang gahom sa daotan, no? Nga anaa, no? Nga anaa sa nature sa tao nga mao na ang devil, no? Because sa ato ipasabot ni Kristo dinhi ba diha sa Hebreo, no? Nga ipasabot dinhi nga ang atong lawas gayud maoy dunay, no? Maoy balay mo usahay kining ato ang pagkatawhanon, ang ato ang lawaston nga mga ilibgon, ang lawaston nga mga kagustuhan, maoy mga at nagpakgang nga dili ta makaambit og kung ano mao nay naliwat ni sa tag-iya nga andaotan. Ang atong pagkatawo naliwat sa tag-iya, no? Ato ang flesh desires of the flesh mo na naliwat ni sa kanhing tag-iya sa kamatayon. Mahadlok ta mamatay kay mawala ni. Naliwat man ni dito sa kanhing tag-iya sa kamatayon kasi kanhing tag-iya sa kamatayon ang daotan. Gipildi na ni Kristo pinaagi sa iyang pag-ambit sa atoang kinaiya isip tawo na say lawas ug dugo aron pildihon kining kinaiya sa tawo og makakita siya ano sa gingharian sa Ginoo. Kay tungod man gud niining lawas nato, panglawasnon, ilibgon, desires, flesh, okay? Our lives are held in slavery. Slavery by our fear of death, no? Nahimo tang mga ulipon sa kahadlok sa kamatayon. Nindot kay mga igsoon. Sa gipa-remind sa gi-remind ni Kristo kanato, nahimo daw tang mga ulipon sa kahadlok sa kamatayon. Tinuod yun ang mga igsuon, di ba? Igsuon gud ni Kristo. Isa man gud bisag karon no sa ato ang mga natural nga mga kuan, natural nga mga kinaiya, mahadlok gyud tang mamatay. Mahadlok gyud tang mamatay. Nganuman kay mao lagi ni ang pagtudlo sa daotan kanato. Kay nganuman mao ni iyang gunit kanato sa ato ang flesh and blood. Samtang daw na ta ani nabuhi ta say natay mga kinaiya nga mahadlok tang mawala ni. Mahadlok ta nga mawala, no? Mamatay ta. Maambit ta sa kamatayon mo na the fear of death mahadlok tang mamatay, no? Mao na hinungdan nga maglisod ta sa atong panginabuhi, no? Maglisod ta sa atong panginabuhi daghan kitag mga pag-antos sa kinabuhi, no? Dili nato madawat dayon ang Ginoo. Nganuman kay tungod sa sige natong kahadlok sa kamatayon. Ang nindot mo gud na kinaiya mga igsoon ko ni Kristo nga dili na ta mahadlok kaayo o di na kita mahadlok sa kamatayon, no? Nganuman kay mas mosalig ta nga dunay tag-iya sa kamatayon karon nga ang Dios ug ang kamatayon nga abot dili na usa ka kuan dili na usa ka gitawag nato nga damnation nga wala na kun dili dunay paglaom kay ang kamatayon nato karon padulong na ang tag-iya na si Kristo na ang Ginoo na ang tag-iya sa kamatayon siya nay magbuot ug ang moabot nga kamatayon siya usa na kagasa. It is a gift na siya nga kinahanglan natong ambitan kay padong sa Ginoo padong na kang Kristo mga igsoon. So mao ni nindot ni siya ipaambit diha sa ganing patay kana ganing haya, no? Kay nganuman mga igsoon nga Kristo ato gyud nga tuohan, ato yung ipa ah, ato yung ipadulot nga mao ni ang pagtuo, no? Sa Katolikong simbahan gikan kang Pedro hangtod karon mao ni atong gituohan nga nga pagkamatay nato dunay paghusga sa ato ang kalag o mahimo tang balaan, okay, padulong ta
Bisitahon ta ni Kristo, si Kristo mo'y maggiya nato padulong sa kaluwasan nga iyang giandam nato. Og mao na nga mangandam gayud kita kaysa sa buhi pa daw ta, kasagaran o mao sa atong kinabuhi gayud. Nahiagom kita diha sa mga pag-antos sa sa, ah, dili lang kay pag-antos, nahiagom kita sa, ah, kinapanginabuhing, ah, panginabuhi nato sa kalibutan nga nahigot kita sa sala, 'no? Munang mahadlok kita sa kamatayon, 'no? Mahadlok ta ang atong kinaiya, mahadlok ta sa kamatayon kay nagunahuna ta nga wa nay paglaom, pero giiris na ni Kristo. Nanay paglaom mga igsoon, naa na paglaom. Si Kristo na ang moluwas kanato. Tuo ba mo ana mga igsoon nga Kristo? Mao ni ang atong pagtuo. Si Kristo na, the risen Christ now, holds the key of death and Hades. Si Kristo na ang tag-iya. Nagunit karon sa susi sa kamatayon ug sa impierno. Okay? Imo na kadtong kinsa man daytong mga nakuan mga igsoon, mga naimpyerno, katutong hadlok mamatay o diha sa pagkahadlok mamatay gikan aning kinabuhi-an nato karon nya nahiagom dinaa sa way katapusan nga pag-antos. Nganuman kay iya man gitan-aw nga ang kamatayon nga nga wala na, nang wa nay paglaom tanan, amo na iyang gibuhat tanan. Samtang buhi pa siya nagpakasala siya, unsay mga lami sa kalibutan gibuhat niya bisag dili maayo buhaton niya. Way kahadlok sa moabot nga kuan nga paghusga sa human siyang kamatayon kay titan-aw lagi niya nga wala nay mosunod nga ani human sa kamatayon. Very wrong mga igsoon. Si Kristo na ang tag-iya sa kamatayon o sa human sa 'tong kamatayon nagpaabot si Kristo. Nagpaabot siya sa paghusga, 'no? Maghusga kanato, mag-judge kanato, paghukom kanato. Balik siya aron hukman ta, okey? Ug anang mga ato ang pagkabalaan nga kalag iyahang luwason ngadto dulong sa gingharian sa Ginoo. Ang wa nagpakabalaan, wa gyud nanumbaling nga mahimong balaan sa iyang kalag, sa iyang pagkinabuhi, mahiagom ngadto sa nagbaga nga hudno, 'no? Kanang tawag natong impyerno. Unang ingon dinhi mga igsoon, so that at the name of Jesus every knee should bow in heaven, on earth, and under the earth. Na karon sa unsa daw giingon? Sa ngalan ni Kristo, tanan gayud moluhod diha sa langit, sa kalibutan, ug sa ubos sa kalibutan. Bisan pa didto sa impyerno, 'no? Didto sa katong-asang lugar, asa si Abraham sa purgatorio. So kining tanan mao gid ni ang sumada ug ang pagtulun-an sa katolikong simbahan sa kamatuoran sa atong kamatayon. Si Kristo ang atong paglaom, si Kristo ang magdala kanato sa kaluwasan. God bless mga igsoon, pagpadayon, maningkamot sa kaayo, pagbuhat og maayo aron magbalaan sa kinabuhi aron nga ang atong kalag o atong kaugalingon makabaton og kabalaan diha sab sa kalag aron maandam kita sa pag-abot ni Kristo sa paghatag niya sa iyang grasya sa kamatayon alang natong tanan. God bless us o keep safe mga igsoon kanunay mag-ampo. God bless us.